Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang motuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo silotan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga motuo. Sa akong ngalan maghingilin sila mga yawa ug manulti sila lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot sila mga halas o makainom sila hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios, ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo ug midason sa katinuod sa ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigmon ikaw, O Kristo. Maglingkod palihog. Mayong buntag kaninyong tanan, labi na sa atong mga kaigsuonan nga mga masakiton, nanimba na ara karon sa ilang tagsa-tagsa kapinoy-anan, pinaagi nining TV Mass, ugingon man sa atong mga kaigsuonan nga naa sa mga bilangguan nga nanimba usab, pinaagi sa TV Mass, ato sila nga giampo ang ilang mga katuyuan, ang ilang mga pangamuyo. Karong Domingo sa ako nang gikaingon sa sinugdanan, atong gisaulog ang solemnidad sa pagsaka sa Ginoo ngadto sa langit or Ascension Sunday. Sa dili pa kita mo padayon sa atong mga pagpamalandong, kay nungdon ko sa amo ang rektor kaniadto sa seminaryo, Monsignor Filino Cabalya, muhagit kayo siya kanamo mga seminarista kung doon ay mga bagong pulong or new word that comes to our attention, pagdistingo niini. To distinguish between words. Sama karon, unsa man gid ni siya, ang pagsaka sa Ginoo ngadto sa langit or ang pagsaka. Kini gong moingon tag pagsaka, pareha ni siya kanang aso nga misaka mikayab ngadto sa kawanangan. Apan kung moingon ganitag misaka or ang pagsaka, nagkahulugan kini hagdanan o nag-entail nga doon na siya ay hagdanan, diin kita musaka. O sa unsa man gid ni ang nahitabo karon sa Ginoo, misaka siya or misaka. Lahi sad ni sa lupi, kay kanang manananggot, dili na siya musaka, dili pud siya musaka, kundi mikatkat sa lubi, kay nananggot. Karon unsa man gyud ang nahitabo sa atong gisaulog? Ang Ginoo misaka ba ngadto sa langit or misaka? Sa laing bahin sa Ebanghelyo, naghisgot ang atong Ginoong Hesukristo. Iyang giingnan ang iyang mga tinun-an, dito sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. O
ug mag-andam ako og dapit alang kaninyo. Karon kay naghisgot man siya lawak o nasa tanan balay, sa ato pa, susama gayud kini sa atong mga balay. Dunay lawak, dunay gani sala, dunay kusina, dunay po unsa man, hagdanan kay balay man. Pusa kon ang balay sa atong amahan dunay daghang mga lawak, dunay ini hagdanan. O kay dunay may hagdanan, ang Ginoo karon actually misaka ngadto sa langit. Unya kay tuwa naman siya sa langit, nisaad siya kanato, mag-andam ako dapit alang kaninyo, aron kamong tanan, ako usab nga pasakon ngadto sa balay sa akong amahan. Hinoon, doon na kita'y mga buluhaton, aron kita pasakon ngadto sa balay sa atong langit ng amahan. Kung sa mga itong mga buluhaton, magtanaw ba lang ta sa ibabaw, maghuwat o magpaabot na lang tag ano sa tapasakon, kinahanglan doon na kita himuon nga mga butang o mga buluhaton aron kita pasakon ngadto sa langit. Unsa man susama sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, susama sa iyang gitudlo o gihagit subay sa ebanghelyo. Kadtong mupasaylo sa iyang isig kaingon, pasakon gyud sa langit. Kadtong maghuna-huna sa iyang isig kaingon, pasakon gyud sa langit. Kadtong mutabang sa makinahanglan niyang kaigsuonon, pasakon gyud ngadto sa langit. Kadtong magmatinud-anon sa iyang mga panaad, sa iyang mga minahal sa kinabuhi, pasakon gyud ngadto sa langit. Kadtong nagtagad bisan sa kanilang labing ubos sa atong katilingban, pasakon gyud ngadto sa langit. Manay atong buluhaton nga gihagit sa Ginoo kanato aron kita pasakon ngadto sa langit. Dunay usa ka gila o preacher in blue jeans, si Bo Sanchez. Kaila siguro mo niya? Si Bo Sanchez, sa sinugdanan matod pa niya, nangamuyo siya sa kahitasan. Doon na siya ilaraw nga magtukod siya usa ka organization ang tumong og tuyo pagtabang sa kaigsuonan nga nanginahanglan. Sa sinugdanan matod pa niya, iyang gigahinan ang whatever income he receives o 10% alang sa maong katuyuan. Unya sanglit kay nagkadaghan ang iya nakaroon sources of income, nidako o nidaghan pod ang iyang gigahin alang sa maong katuyuan. 40% na gani ang iyang gihatag. Kay matod pa sa atong tema sa milabay nga 500 years of Christianity celebration, niingon ang atong tema, we are gifted to give. Ang tao nga kanunay mopaambit, kanunay usab makadawat sa kahitasan. Apan kung muhunong kita pagpaambit, muhunong pud ang kahitasan paghatag kanato sa grasya. Because we are gifted to give. Ang muhatag, ang mopaambit, padayon usab nga makadawat og grasya gikan sa kahitasan. Sa ingon niini, diha sa atong pag-inambitay, diha sa ato ang pagtinabangay, masiguro nato pasakon ta sa langit. Kay ini katubang diha nato sa atong mahuhukom sa katapusan unya sa panahon, dili mangutana ang atong anahan, dili mangutana ang atong hari, rather kung unsay atong mga kasalanan, kung unsay atong mga kasalpanan, ang iyang ipangutana kanato sa atong mahuhukom, sa atong hari, kung unsay atong natabang ngadto sa uban. Natupas na kaadto sa Vatican, dito sa Roma, dito sa Kisami, sa maong kapilya, doon na dito yung painting, hinimo ni Michael Angelo. Nga dito sa painting, naglarawan sa katapusang hukom. Naglinya ang mga tao,
aron moatubang sa maghuhukom, ya tagsa-tagsa kanila mihatag og report. Dili usa ka makadami kaayo sa pananaw o tingali makahaling og mga pangutana. Usa sa mga apostoles si San Andres nagbitbit sa iyang tamit unya niatubang siya sa maghuhukom daw miingon siya, Lord, this is the proof of my love for you and for the church. Gipanitan siya kay iyang gitahan ang iyang kaugalingon tungod og alang sa simbahan ug tungod og alang sa iyang tinguha pagtabang sa katawhan. Muna'y pangitaon sa Ginoo kanato, muna'y iyang kwentahon sa atong pag-atubang kaniya. Unsay atong natabang ngadto sa uban. Kay ang adunay nahimong maayo, pasakon gyud ngadto sa langit. Hinuon, it is presumed na ang atong mga kasalanan ato nang gisugid sa kumpisalanan. Kay duha man kabutang ang atong pag-apuy-an isip Kristohanon, ang paglikay sa daotan ug ang pagbuhat ug maayo. Siya nga naglikay sa daotan ug nagbuhat og maayo, pasakon gyud ngadto sa langit. Usa na aton ta kining atong mga tinguha pagpangalagad sa simbahan diha sa atong pagtinabangay sa usag-usa, makahatag kanato sa kasiguruan nga kitang tanan pasakon usab gayud ngadto sa kahimayaan sa langit. Amen. Amen. Manindog palihog ang tanan.